Man, oray mo ba nag-amudan to pa no si Orti ng tirtira? Tulakado natin. Ag mamanok mo tan! Ni Manong Kevin! Kung just tunin! Tunata no! Awa-awan nga naman o Kevin. Nagsakit tulo ko nyo, iyot. Ihit ang gastuin. Sa pan nakabarbar na panahon ni. Kitaaman. Ang gurewa ta pa na magpalamis din dahil tao. Muna Kevin! Na! Kabayar ta kawat! Na! At na ka pala rurayan! Ngiwat na batog di kwarto! Di ka masumumbat! Oh, mga Kevin, tagsakit gamin tulog. Ni talaga yung Magitam! 2x2? Na? 2x2 ni. Wow! Iso ka no, just tunin ta. Yung tan mamang mo, baka gun siya. Awan man na Kevin, nakaturog daw. Ah, Kariring ko lang una, si tulog gamin. Sugar nga kung pakpakita ata. Baka gungot ni mamang mo. Na? Awan man na Kevin. Ayaw mo man natin kung anyo, arting panunong. Magitam, tuwa ka demonyo. Awan. Aji ka no, just tunin. Nang root ka tikalman, di ba? Awan. Siyempre, kung kuha lang mo tayo, kalman nga, patarakong ko dyan may isang ano nga, tutulungan na. Sumagda na, dito nga nasapa. Ta? Umay ka pa inumin na. At nagdasar-sarbi na mo na tipi. Pinag-road mo, na! Alam nga may parabiyakan mo, nagsapa mo una yung sa tulog. Nga, kinagesto nin. Para-parabiita ka lang. Dato manang mo, tanak, di nakarkaro. At bakit datagesto nita? Ti plano gamin. Pantaw minom di karayan. Na? Ay sus, nagdodowa lang. Tatalangan ni. Ay, Sagkay sata ni. Baging-bagik. Tangad na natos na. Ang liit niya. Narados ka na. Na. Wala man Wow. yung balita. Kita mo ano ka. Siyempre. Kita mo ano diba? Ang orti pupulutan. Ay, mapulutan. Tanda nga tanda. Ada di ko tamang gabi na di Ni, ko. kaya. Makita mo di Jay. Gini. Darisahin nga mamok siya. Ergeny. Oy. Wow! Mabalbal na tamang gabi. Nana. Pang tinula. Manok ka dita. Palsitan talatan ah. Yan. Aman. Palsita mo nadarag. Nung sa bagay. Studio ko na ma. Man, oray mo ba nag-amudan to pa no si Orti ng tirtira? Tulakado natin. Ag mamanok mo tan! Ni Manong Kevin! Kung just tunin! Tunata no! Awa-awan nga naman o Kevin. Basta mo ordet eh. Uy. Pagkatan mamang mo. Napalagtatas na akong kagana. Uy. Tiliwan ka pa ya. Na? Uy, man na Kevin. Gusto ni? Uy. Mura ka tama. Tawa na pa. Na? Si, kung man. Dakilmut siya! Napakita na ita! Ano Kevin? Ay! Gusto ni? Atapin na kayo na si Kani. Uy, sigurado Wow. ata! San Miguel Doros ba? Ay, so, mayaman na! Tama to dati yan! Na! Dito nagtipon dati tubay to kanuan. Ha? Ni? Sigurado ka rin, just today! Timbay mo ta! Man mo Kevin, wala ta pinulutanan. Tinunggalatan tan. Nyaka ni Justin! Nakapoy ka mo! Katabiliw! Na! Walang